apostolika, kanang word na po ng apostolika nga inyong gikuha sa Efeso 2:20. Nganong na apostolika man mo nga inyong mga doktrina, dili man na doktrina sa mga apostolis. Doktrina man na ni Magellan nga gidala dinis Pilipinas. Ikopya pong Magellan gikan sa Romano nga Katoliko nga pagtuo. Nganong na apostolika man mo? Nga why apostolis manghigala nga nagtudlo o nagsangyaw ni anang inyong mga doktrina sa Romano Katoliko nga pagtuo. Kinsay apostolis nga ikatudlo ninyo nga nagtudlo nga magbaton ta og larawan, magluhod tag dibulto, magbalik-balik ta og mga pagampo ug uban pa mga higala nga mga kanang inyo hatanan nga mga gipangbuhat. Bay apostolis nagtudlo ni ana? Wala. Dili mo maapostolika. Lisod gyud ning tawag yun ning pastoy no nga nakabasa lang og Biblia pila ka bulan bisan pagbutan nato og 4 ka tuig pastoy na. Oh, ang tudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana concerning sa iyang gitawag og pagka-apostolika na ay tulo ka butang. Number 1, dapat apostolic in origin. Buti pasabot niya na toy nga kining maong gitawag og simbahan na wa mobutho sa karon lang nga panahon, kung dili kining maong simbahan na nagikan pa sa mga apostol na diin igo lang gidawat sa mga presente karon nga gitawag og mga nangulo sa simbahan. Number 2, gitawag siya og apostolic by succession or in succession. Buti pasabot nga ang mga nangulo ni ining maong simbahan na walay bugto ang kutay o sumpay aron pagpadayag sa giingon ni Ginoong Jesucristo, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mao ang gitawag og number 2. Number 3, apostolic in doctrine or in teaching. Na naman kay ang gibasihan sa word na teaching magud kadtong mga fundamental teaching sa simbahan gitukod ni Ginoong Jesucristo. For example, unsa man na belief in God. There is only one God in 3 divine persons. Number 2, kining pagtuo mahitungod sa mahal nga Birheng Maria. Biblical man na, St. Luke chapter 1 verse 48, ingon pa sa mahal nga Birhen, sukad karon ang tanang tao magtawag kana akong bulahan. Nya pagkahuman pag-ila sa mga santos kanang giingon ni Ginoong Jesucristo St. John chapter 17 verse 10, ingon pa niya kay pinaagi kanila gipasidunggan ko. So, kana nga mga fundamental teachings ni bunga pud na og mga particular and mga local teachers nga gi-adapt sa simbahan Katoliko paghatag og pahimugat nga diin kini nga mao mga teachings nagikan ni sa mga fundamental teachings sa simbahan Katoliko. Oh, for example, kanang Santos Misa, Santa Eucharistia, St. Matthew chapter 26 verse 26, nga ingon pa si Kristo, do this in remembrance of me. Buwan ang simbahan Katoliko ni himo og right kay para paghatag og insakto og tama nga pagtagad concerning of that holy sacrifice of the Mass. So, mo lang yung teaching. Mo bitaw na nga, pag-abot sa panahon sa 4th century, nigawas ang tawag ining Biblia, kay teaching niya, nituo siya nga ang divine revelation composed of tradition and holy scripture. So, siya mismo ang nag-declare. Siya ang na-identify. Okay? So, mo na nga, ang simbahan Katolika, apostolika, nga naman, tungod ni anang maong tulo ka mga butang. Kini nga tong amigo nga pastoy, focus siya dito sa doktrina. Unya siya nga mili kung unsa ang dapat doktrina ko nga dapat ipabasa sa Biblia. Number 1, wala nagtudlo ang mga apostol kapag di mabasa di tinuod. Why mabasa ana? Di ka makabasa sa balang kasulatan ana bisan pag maupaw ka na lang inukay ang Biblia. Di ka makabasa nga na ang mga apostol nagtudlo kung di mabasa dili tawag ini nga tinuod. Di ka makabasa ana. Even ang word nga Biblia that composed of Old and New Testament, di ka makabasa sa Biblia ana. Di ka makabasa. Pero gitudlo na simbahan Katoliko, gi-adapt po ninyo. So, buti pasabot pili-pili ra mo. Ingon pa niya, ang doktrina sa Iglesia Katolika, nagikan daw kang si Magellan daw ang nagtawag ini nag-imbento pagkaman gisundo na po din Magellan gikan sa Romano Katoliko. Story na toy. Story. Remember nga dili si Magellan ang mianir sa Pilipinas aron magwali. Expedition ang gihimo ni Fernando de Magallanes ang nagwali katong kauban niyang pari si Padre Pedro Valderrama nga usa ka Romano Katoliko. Wala ginilisod lagi ninyo instead mo tuo mo history sige mo create og inyohang kaugalingong tawag ini nga story. Di na tinuod to ha. Usaban na kay makauuaw kay na oy doktoy biya ka. Di ba? Naa kay tawag ining imuhang di man ingon nga ad hominem pero ang gusto na nako ba nga i-question nako yung credibility bilang isang doktoy. Nga naman di ko sa Ginoo ko in taon ana ba? Okay, so
Ingon pa niya, nagtudlo ba ang mga apostol nga magbaton kag tawag ining mga larawan? Usaw pagtudlo sa mga apostol nga magbaton ka ana mga larawan nga ana sa ilang panahon sa ilang pagsimba na ana mga ribulto. Dili lang ilahang ribulto, ribulto lang sa mga anghel. Di ba? 2 Crónicas kapitulo 3 bersikulo 6 hangtod sa 10. Sa ilang panahon, even sa panahon ni Kristo, ang ilang templo na ay tawag ining mga ribulto. So, syempre sa ila, normal na para sa ila. Even ang mga katakomba, katong gilutos na sila, mapalagi na ipait po lagi ninyo, kaya di ginumutog. History, kusog kayo mamutog story. Di mo tog history, pero tanawa, kusog kaayo mo yung mga fabricated information. Tanawa ninyo mga katakomba ka ng ginataguan sa mga Kristiyanos kaniadto na ay mga larawan. Unya, usaw po na paghimo og ribulto nga panahon nga they are persecuted. Sa kana nga panahon. Common sense ba? Tawag ining ingon pa niya, aski sa mga apostol nagtudlo nga magbalik-balik og pag-ampo gibuhat na ng Kristo. Saint Luke, sa makatulog kay gayon moong pulo nga ang iyahang gilitok. Even ang Salmo 150 balik-balik. Unya kanang pinadayag kapitulo 4 bersikulo 8 adlaw gabi sa maurang pulong gibalik-balik ang pag-ampo pagsimba sa Dios. Pag ini mga nabi mga apostol tudloan na yes gani ako ang ipanggisgutan karon nga mga setas. Di ba? Ang wala sa Biblia, number 1 ka ng Biblia lang, mo na yung pagtuo. Ang wala sa Biblia ka ng naay pastoy nga di pari, wala na sa Biblia. Kay pag naaga ni pastoy, dili gani na pari, piki na parihan ni motoy. Na parihan ni motoy. Mo ni wala sa Biblia. Ikatulo, wala sa Biblia nga mag-create kag imong kaugalingong pundok, ikaw magparehistro isi founder ni ana. Wala na sa Biblia. So dapat tama magyud pod nga di magyud mo apostolic ngano man tungod kay created lang naman. Posible ganya ka ng imong pundok imong gipasakupan, ikaw ra pud katukod-tukod ana. Mana mga higala megson agi mo pailad ining moong tawahan kay kung magpailad mo na madisgrasya gyud na inyong kalag. Ngano man kay kung kinsa gani ang founder mo pudto ang manluluwas o savior. So kaning iyang pundok posible nga say founder ana subot pasabot siya inyong savior. Susugot mo. Kana si Mr. Doktoy mo inyuhang kwan, inyuhang savior. Kinuwag ko, madisgrasya gud yung kalag, matingkagol gud mo sa impyerno. Kusog pa mo sa lakit ug sangit-sangit. Maon. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.